Tungod sa sobra kainit sa panahon, apektado na sab ang pipila ka poultry farm sa General Santos City ug Zamboanga City kung asa kapin gatos na ka mga manok ug pato ang nangamatay. Ani report ni Abby Caballero. Sa kainit sa panahon sa General Santos City, moabot sa 40 degrees Celsius ang heat index o ang kainit nga mabati sa lawas sa tao. Nakasinati sab og grabing kainit ang mga binuhing hayop. Gani kining usa ka poultry farm sa barangay Sinawal ning syudad, anaa na sa 150 ka mga manok ang nangamatay sa bulan sa Marso. Duna matod pay mga adlaw nga kapin na 10 ka manok ang nangamatay. Sagad niini kadtong mga 7 to 15 days old pa lang. Pinla kayang kainit, matay gyud sila. Pati kami kung mabtan mi og kainit jud, ang init na gyud kay sa sulod, di magyud mi kagwanta, naog mo gyud mi. Sumala pa nakasinati na sab og samang sitwasyon ang maong poultry farm sa mga milabayng tuig nga sagad sab mahitabo matagting init. Aron malikayan nga managhan pagayod ang mga matay sa ilang mga manok, kanunay matud pa ang monitoring sa mga personahe sa maong poultry farm. Halimbawa ting init, inapababa na mong mga trapal tin. Ang tubig, ginatan-aw na mong tubig, monitor na lang namong tubig, oras-oras yung monitor. Sa usa ka farm sa barangay Tugbungan sa Zamboanga City, apektado na sab sa grabeng kainit sa panahon ang halos 3,000 nga mga pato kung asa ginakuha ang mga itlog nga himuong balot. Sumala sa caretaker sa maong farm, doble gayod ang ilang pag-atiman sa maong mga pato. Kini ilabi pa nga sa miaging bulan lang, namatya na sila og 3 ka pato tungod sa sobra kainit sa panahon. Busa aron malikayan nga masubli kini, ginasiguro sa caretaker nga kada oras ginabutangan og tubig nga mainom ang mga pato aron dili kini mga luya. Lakip na ang kanunay nga pag-check o pagbisita sa mga pato aron masigurong anaa kini sa maayong kahimtang. Adlaw-adlaw sa matod pa nila ginalimpyuhan ang mga kulungan nga makatabang aron maminusan ang mabati nga kainit sa panahon ug malikayan ang mga posibleng sakit. Sinta po nilang todo ora agwa. Malangat pwede kanila agwa. Kaya mo dila parakal kanila kay manluya sila pag noy agwa. Tinatamuri. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.